Mabungahong kagabhion mga igsoon. Start na ta. Pwede na mo mag-mention sa inyong mga higala igsoon. Pwede na mo mag-type at followers at highlights and everyone. Ako sa mag-share sa igsoon. Shout out 55 viewers. Alright, done sharing mga igsoon. Kumusta ang inyong adlaw? Makauhaw jud ang presensya ni Lord. Amen. Makauhaw niya ang iyang pulong makaadik. Perting lamia. So mabungahong kagabhion mga igsoon. Shout out sa mga OFW diha sa lain-lain kanasuran. No, mga seaman o katong mga naka-permanent resident na no, resident na diha. Na diha nagpuyo gyud. Shout out sa tanang mga piniriso nga nagtan-aw, shout out. Sa tanang mga jail officer, shout out. Dili lang niya ako itagtag sa no kay alas 9 na. Sa tanang mga warden, sa tanang mga military who are watching this time in nasa lain-lain kampo, shout out. Namo sa akong prayer. And of course, sa tanang mga kapulisan, sa lain-laing dapit. Luzon, Visayas, and Mindanao, maayong pagpamina ug maayong pagtanaw. Kabalo ko nga daghang mga kapulisan nga nagtanaw, nagsubaybay kanako tungod kay daghang nag-message nako nga nagpa-pray, mao ni unsay ingong buhaton mga pulis. Para karon o Sir Paul Acosta to na automatic na. Okay? Again, shout out sa tanang mga kapulisan karon nga nagtanaw, Luzon, Visayas, and Mindanao, maayong pagpaminaw. Anian na pud ako nagtikaw-tikaw. Okay? So atong ipakatag na karon ang kamatuoran ng pulong sa Ginoo ning taknas kagabion igsoon. Kay nindot kaayo ning before ta mga tulog. Sa iyang pulong kita maghinuklog. Di ba nindot kaayo no? Before ta mo pahulay sa iyang presensya, sa iyang pulong sa ta mo pahulay. Magpauraray ta. Amen. Nindot matulog nga nagadungog ta sa iyang pulong. Amen. Nya anyway, akong i-shoutout ang tanang mga subscribers. Okay, natay mga new subscribers. Okay? Sa mga nangutanan na kung unsaon pag-subscribe, pasensya na wala ko kabalo. So sa mga naka-subscribe diha nga kamao mo pwede ra mo tudlo na luya po nila. Gusto sila mo subscribe pero di kabalo. Ako sa di. Okay? Kabalo na mo mga igsoon ang akong purpose ni ini igsoon. Gusto lang ko mag-live, gusto ko magwali, gusto na ko isangyaw ang kamatuoran. Wala na ko magunahuna nang naay mo subscribe, naay mag-send og stars, naay mo unsa man diha. Pero naaman na ning subscribe, so wala ni na ko tuyua. Mao nang dili ko kabalo unsaon na ninyo.
Ang mga subscribers di kay kanang naay naka-green heart. Okay? So again, shout out sa tanang mga subscriber. Okay? Mga new subscribers and followers. Hapit na ta naabot og 91,000 followers. Pareha niyo. Jan Roselo, usa ni sa atong subscriber kani nag-type og at everyone. Thank you kay Exxon. Thank you. God bless. God bless. Okay? Shout out sa atong mga viewers, sa new followers di no. Welcome sa ani nga page ato ani. Wala ni angko na niyo, wala na ko ni angko na Exxon. Okay? And of course, ako din gipasalamatan katong mga followers nato nga ilang gi-invite, gidalang ilang mga friends and loved ones. Ilang gi-invite nga mo follow sa atong page, no? Salamat kayo Exxon, ang Diyos magapanalangin kaninyo. So another brother Dante Ladeca. Brother, thank you kayo, no? Thank you kayo sa imong pag-mention sa imong mga igala diha. Okay? Mayong gabi, Pastor James from JR Legi, Geliena Araula. Okay? Nay heart na dapit sa araw nga mag-share. Mauna pag-subscribe. Heart nga dapit sa araw. Okay. Good evening, Pastor. God bless. God bless you more, Brother Archie Mides. Okay. Mayong gabi, Brad. God bless. May gabi sa Brad Rapi, Golfan. Anyway, shout out ang tanang mga Brad na ko niya. Okay? Mga Brad, kabalo na mo. Namo sa akong prayer. Long live ta kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Okay? Atong ipataas ang ngalan sa Ginoo. Okay? More than sa atong grupo. Kay walay long live, walay long life, walay gitawag og mahabang buhay kung dili na to ipataas ang ngalan sa Ginoo. Amen. And shout out also sa tuwang mga brad sa SEA, akong mga brad sa SEA Skip Throne in Arms, no? Especially dahil katong mga ISAC, no, International Skip Throne. Lain-laing kanasuran, lain-laing council, different council and different chapter. Mabungahong kagabion kaninyong tanan. Okay? So this time we have, ilan naman yung viewers na ito dahil daghana? 173 viewers. Happy na ta 200. Aboton sa ito kadiyon. Kamot. So ang shout out akong Brad nga nagpahipi na siguro diha. Si Brad Joy, Brad Jonathan Pintados from Sandingan, Loon. Okay? Brad, nakasa kong pag-ampo, Brad. Basta maon ni. Kasakit o kalipay, padayon ta. Abante ta, paras kay mayaan sa Ginoo. One of our subscriber as well, Annalisa, Sister Annalisa. Mayong gabi, Pastor, watching from Singapore. Thank you, Sister. Pasensya na maikson nga medyo karat-karat pa kay way undang akong pagwali ba. Pero bintahan na ni okay na. Dili na pa rin sa the other day. Okay? Makadasi kay imong mga live pastor watching from Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Himaya sa Ginoo, Sister. Himaya sa Ginoo, Sister Jan Roselo. Thank you. So, on since our time now is 9:05 in the evening. Okay? May gabi, Pastor. Padayon lang gihapon ko pray sa akong pares. Okay, sige. Salamat kay simong kinabuhi. Daghan jud mi na bless sa imong kinabuhi. Himaya sa Ginoo, igsoon. Excited na sad ko maminaw sa pulong sa Ginoo. God bless kanimo, Pastor Jim. God bless you more, Sister Jennifer Alconten. Okay? Okay, so magampo tayo igsoon, no? Let's welcome the presence of the Lord. Okay? Ato siyang i-welcome, atong i-invite, iyang gahom, iyang presensya. Para ato yung masabtan iyang pulong. Okay? So, I mean, dili man kita makasabot basta-basta. Dili na to mapalawman. Ang pulong sa Ginoo kung ato lang ni siyang pamalandungan or sabton gamit sa ato ang tawhanon nga kaalam or kalibutanon nga kaalam. Amen? So, let's pray para walay makabaldag yun. No? Atong i-invite yung protection, atong i-invite yung dihog, yung himaya, yung Holy Spirit for us nga may mo guide na to. Amen? So let's pray. Father in heaven, at this moment, Lord God, once again, we come before your throne with a humble heart, Lord God.
kami nagaduol kanimo uban sa kasing-kasing mapainobsanon Ginoo. Among giila imong pagkabalaan, among giila imong pagka-Dios, walay sama kanimo, hari sa mga hari Ginoo, sa mga Ginoo. Father God, perpekto ka nga Dios nga mong gialagaran. Kami dili perpekto nga sama nimo. So daghang panahon nga madalinas mi madagma mi tungod sa kadangog nining kalibutan Ginoo. Tungod sa kadaghang offer nga temptation unya usahay mataymingan nga luya mi kay tungod sa mga daghang pagsulay. Apan salamat Ginoo. How many times we failed, but you never fail us. Sa panahon nga muduol mi kanimo walay higayon nga imo ming gitalikdan. Kung dili wala ka na puli pagpasaylo ka namo. Salamat kay Ginoo. Lord, this time we welcome you. We welcome your Holy Spirit. We welcome your holy presence. We need your guidance this time. We need heavenly wisdom as we meditate your word this evening, Ginoo. Without you, we are nothing. You alone will be glorified this time, Lord God. Walay relihiyon, pastor, ministro, pare, unsa man diha tao or simbahan, sekta, nga maisa. But it's all about Jesus Christ. Ikaw lamang among pasidunggan karon Ginoo bayawon. So Lord God, as we proceed, limpyuhi sa among kasing-kasing, imo aming takos ug angayan mamati sa imong pulong. Hinlui kami Ginoo. Ug tagai kami kasing-kasing madinawaton mapainobsanon, willing mo dawat og correction, willing mo dawat og tambag, labaw sa tanan, willing mo sunod kanimo. Doers of your word. And Lord God, ako nagaampo og kalinaw sa mong unahuna og pagbati. I pray Ginoo nga walay makabalda karon sa among pagabuhaton. I cancel, I destroy, I rebuke every spirit of destruction in Jesus' mighty name. Lord God, we declare victory sa among pagabuhaton karon. We invite you, Jesus, mupatunga ka, mupataliwala ka sa among pagabuhaton karon. And right now, Lord God, I pray to all of the viewers right now around the world, in different countries, different places. Bisag kinsang makakita, makadungog ani nga live Ginoo. Ipabati imong gahom. Ipabati imong diho Ginoo. Ipabati Ginoo ang lihok sa Espiritu Santo, Lord God. Mamuhat ka. Let your will be done. Holy Spirit, this is your moment. Again, Ginoo, salamat daan sa kadaugan. Ang habiling panahon among itugyan kanimo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Praise God. So, this time we have 172 viewers. Kumusta mga igsoon? Our topic for tonight is about as nga kita ang kahayag. Okay? So ang kahayag asa man mo sidlak adto ba sa kahayag? Pare karon igsoon hayag diri, naisuga. And then mag-switch ko og another light. Do we think nga mapansin nato ang kahayag? Labi na kung gamay-gamay nga kahayag dili. Kay nga naman, ang kahayag dili mo effect sa hayag na daan. Nindot jud nga ang kahayag adto nato pasigaon dito sa kangit-ngit. Mo na tong topic karon, okay? So again, before we proceed, Dixon, I just want to remind everyone to mention on your friends and loved ones here in the comment section aron makabantay sila unya. Just type at followers at highlights and at everyone for them nga yes makabantay sila. Okay? Anyway, salamat no. Salamat kaayo sa inyong tanaw, pagsubaybay kanunay no. Atong imarites, atong ipalanog-lanog ang pulong sa Ginoo nining kagabhion Nixon. Sa dili pa ta mo pahulay, sa dili pa ta mga tulog, mas maayo nga ang pulong sa Ginoo atong ipakatag, atong paminawon, atong pamalandungan. Kay nagaingon ang Joshua Josue 1:8 nga ato ning pamalandungan ang pulong sa Ginoo adlaw gabi. Ganina adlaw to, lain na po ning gabi. Di ta mapulan, nindot ni nga addiction igsoon kaning pulong sa Ginoo. Kay nindot ni og tama makaayo. Ang tama ani panalanginan ta. Dili makadaot. Okay? Good evening, Pastor James. Good evening, Sad, Brother Renato Remiticado. Okay. Salamat kayo sa kahayag, Lord. Okay, from Sister Sheila ko. Let's go. Hello, Pastor. Watching again from Saudi Arabia from... Who's this? Brother? Rigi or Sister Rigi Claudio Costudio. Okay. Sige, abanti na ta. So, atong pamalandungan karon mga igsoon ang mensahe sa Ginoo.
nga na makita sa Mateo 5:15 hangtod sa 16. Listen carefully. It's about us. Okay? Muna giingon ni Jesus igsoon. Shout out 191 viewers. Okay? Uy, akong brother di makumplito adlaw na ho, brad, di ko makadungog sa wali nimo. Makagaan sa dughan ang tama sa pulong sa Dios, sa Ginoo o sa Dios. Okay? Lahi kay brad nos, tong tama sa una ba? Tama sa Tanduay, Red Horse, tama sa Shabu, lahi kayo. Tama sa mga lain-laing babae nga atong mahilabta, no? Temporaryo, dali ra kayo mawala, no, ang kalipay nya. Mura bitaw makalimot ta, pero lahi ang impact sa pulong sa Ginoo, brad. Sakto ka, brad. No? So ako naman kang gi-shout out, brad. Shout out, brad, ni Yudes Tapad na ho. Okay? Ang motor bitaw diri, brad, kay angan sa akong anak kay Yudes. Ingon siya na ko nga. Ingon po akong asawa, okay ra po, diyang gingan lang Yudes. Ako na itong gilhian ganina, mo ito akong gigamit hatod to school ba. No, ganahan man siya kay mubo, murag pambata. Kanya ingon siya nako nga angan ko no kay si Yudes. Okay? So shout out dai ni Dudong Gwapo Yudes nga hilumon na uwaw nako sa daging anak ko sa ilang bahay sa kumbrad. No? Balik rami da pohon Dudong Gwapo. Sayang kayo, wala mo makabanding sa akong anak si Itski kay nakakay recollection ato nga time. Pero sunod, duwa mo basketball. Paglakaw ni mo, nag-itsa-itsa to akong anak sa imong ring. Okay? So, again, shout out, Dudong Yudes, no? Padayon na to, gampoy mo papa. aron mulahot na yun ang kabag-uhan nga iyahang natagamtaman. Name nako na pas Yudes. Amo ba? Oh, Joy. Yudes. Umao bitaw na. Gibali bitaw na niya. Joy yung puni. Katawa ni Yudes, brad. Oh, i-regards ko, brad. I-regards, no? Natog na si HK Lab. Oh, na si HK ron. Naminaw po na speakers kwarto. Kadungog ni siya nga akong regards akong anak, brad. Si HK. Okay, so, abante. So, mamalandong ta karon mga igsoon sa pulong sa Ginoo ni makita sa Mateo. Gisulat ni siya. Giingon ni siya ni Jesus. I mean, giingon. Okay? Ingon si Jesus Christ sa mga katawhan. Ingon siya, Mateo 5:15 to 16. Sa 15 nagaingon diri, walay magdagkot og suga, aron lamang isulod sa gantangan. Kundili, ibutang gayud kini sa tungtunganan, aron maghatag og kahayag sa tanan nga naa sa balay. Okay. 16. Busa sa samang paagi, ipadanag ang inyong kahayag at ubangan sa mga tao. Brad, sakto dyan kayo ito, brad, atong gihimo, nga sige tagwali, bahalag magkatawa pang uban ni mo, brad, ya. No, brad, Joy. No, kay ingon man diri nga ipadanag din nato, okay? Balik ta. Busa sa samang paagi, ipadanag ang inyong kahayag at ubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug daygo nila ang inyong amahan nga atoa sa langit. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Tonight, mga kaigsunan, this evening, Jesus Christ remind us sa iyang gisulti. Ingon siya, walay magdagkot og suga aron lamang isulod sa gantangan. Sa laing version ani sa English, wala daw magdagkot og sa English is ang term dito is wala daw magdagkot og suga nga gibutang sa ilalom under the basket man tong uban. Basta something, basta naay version nga klaro jud kay nga kana bitaw iyang buot pasabot, tabunan bitaw, wala daw magdagko. Ang pasabot ng connection is, walay magdagkot. Or murag something, ibutang talag planggana. Basta atong kabira, no? Imagine, magdagkot ka og suga. And then after sa imong pagdagkot og suga, either kandila or lampara, tabunan nimo. Walay nga na nga tao, no? Kung na may tao nga magdagkot og suga niya, tabunan naman gali niya, unsang klases pagkatao na. Di ba? Pero kung ang tao gali magdagkot og suga, kasagaran ana ibutang na nila nang may babaw bitaw nga part, bitaw aron malandag, no? Aron ang iyang kahayag mudanag sa tanang dapit sa kangitngit. Again, ingon ri, walay magdagkot og suga aron lamang isulod sa gantangan. No? Walay magdagkot og suga aron dili lang aron himuon natong aron ato lang himuon nga kana bitaw walay kapuslanan, wala. Kung dili once ang usa ka tawo magdagkot og suga, most of the time
during night time. Okay? Sa panahon sa kagabion, maunay pinaka-the best nga panahon, mga igsoon, nga magdagko tag suga. Sa panahon nga naay brown out, no? Black out. So na, magdagko tag suga, ngano man aron ang kangit-ngit mailisan og kahayag. So mao ginay purpose sa suga. Ang purpose sa suga, ang purpose sa hayag para ang kangit-ngit mo danag. Okay? Walay ikaw mo kung naigsoon, mag-flashlight mo ya, tabunan na rin mong flashlight. Di ba? So unsay gamit sa flashlight kung imo rang tabunan? Amin ba? Kinanglan ato ginang pasigaon, atong ipagawas aron makit-an ang kahayag. Next line. Og maghatag og kahayag sa tanang anaa sa balay. 16, dara. Busa sa samang paagi, ipadanag ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug daygo nila ang inyong amahan nga atoa sa langit. Ang first verse igsoon sa 15. Walay magdagkot og suga. Ibutan talag flashlight unya tabunan ra nato planggana. Kung dili ipadanag jud daw according to Jesus Christ. Sa ato pa sa samang paagi daw ipadanag sad nato atong kahayag. Kita igsoon gitawag ta sa Ginoo aron mahimong kahayag niining ngit-ngit nga kalibutan. Unang-una nganong nahimo tang kahayag tungod kay ning tuo ta ni Kristo. Ning tuo ta ni Kristo nga didto gilansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo, namatay siya igsoon. Nabanhaw. Unya ning ingon siya mga igsoon nga ako ang kahayag. So atong gidawat ang kahayag, gipasulod sa atong dughan, gipahari atong gituuhan, mao nakabaton ta kabag-uhan. Mao nang atong natagamtaman nga kahayag igsoon si Kristo, nagproduce nato og light also. Natakdan ta. Nakahatag nato kabag-uhan, mao nang ato pong ipasidla kita na pud karon ang nahimong kahayag. Nga ingon ang balang kasulatan igsoon, since nahimo man tang kahayag, mudanag ta dapat dili ta mo tago. No? Atong isangyaw, atong ipakita ang kahayag nga naa nato sa uban nga naas kangit-ngit. Okay? Now, mangutana ko na igsoon, ang kahayag asa man epektibo? Sa ngit-ngit. Dili pwede igsoon nga nakas kahayag, mabitaw ni kung imo ni siyang palawman og maayo mga igsoon, naghisgot ni og Great Commission. O siya ng Great Commission, Pastor, kanang magkuan ta ba, maghimog tinunan, no? Kanang mga big tagkalag ba, itong gadadoon stilan sa Ginoo. Unsay katong mga gibili ni Lord nga mga katapusang pulong igsoon. Before siya ning kayab sa langit, gibanhaw siya igsoon, tulo ka adlaw, migsaka siya sa langit, ningingon siya, muna ako kaninyo dito, mag-andam ko, balay sa langit. Okay? Andamo na ko ang inyong pinuyanan. No? Nya miingon siya, busa panglakaw kamo, imo ang tinunan ang mga katawhan sa kalibutan. Make disciples, no? Kung imo na siyang idikit na siya kanang duha, kanang pasigaan yung mga suga, parihar na. Pasiga ang inyong mga suga, meaning gisugo ta sa Ginoo nga mudanag, mag-make disciple. So, adto ta padung sa kangit-ngit. Dili ta pwede mag-make disciple sa kahayag. Ato pa yung palauman. Dili pwede igsoon nga atong walihan, atong sangyawan, kitong kabalunas kamatuoran. Daghan pa kaayo dinis kalibutan igsoon. Even sa atong mga silingan nga wala pa kay balos kamatuoran, naglunang pa sa mga makadaot nga bisyo, gapos sa lain-laing unsa man diha mga igsoon kadaotan. Naulipon igsoon sa ginadili. No? Daghan pa kay sila igsoon mao na nga didto ta mudanag. Kay gisugo ta sa Ginoo. Ingon rin ba lang kasulatan igsoon naabay magdagkot og suga. Unya tabunan lang, no? Sa gantangan may ingon rin. So ato lang atong i-upgrade, no? Magdagkot og flashlight unya tabunan lang natong planggana. Unsay gamit sa flashlight? In other words, unsay gamit sa hayag sa flashlight kung atong tabunan lang og planggana? Wala. Ang dapit nga ngit-ngit example brownout, blackout kintay. Okay? Sa tungod kay blackout exo nagpasiga ka flashlight. But pag human mo pasigaw flashlight imong gitabunan. Unsay nitabo? Nagpabilin nga ngit-ngit ang dapit. Kay nganoan imo man gitabunan. Okay? So ang kahayag na igsoon kita kay kahayag man daw ta. Ingon man ang balang kasulatan Mateo 5:16, no? Pasigaa ang inyong kahayag. Ano ato basahon ba? Busa sa samang pagi ipadanag ang inyong kahayag. Okay? Ang atong kahayag, no, atong
pasidlak igsoon, no? Atong ipadanag. Asa man? Sa kangit-ngit. Okay? Sa kangit-ngit, dili pwedeng adto sa kuano, na hayag na daan. Hayag na daan, it means mga tao na nga kabalo na sa kamatuuran. No? Kung tinuod kang kahayag igsoon, paminaw, musidlak tas kangit-ngit, dili kay anak ka ng anak ra pong kasadapit nga landag na daan. Kay sama sa kong gibalik-balik igsoon, dili ta may bawaan nga ni hayag ta kung naratas hayag. Usay igsoon, dili ta siguro musidlak sa kahayag, no? Usay igsoon, dili ta ka penetrate sa kahayag kay ang tinuod dili magitahayag. Pero ning angkon tang Kristohanon ka, if we claim ourselves that we are Christian, we are followers of Jesus Christ, then kita kahayag. Amen? So kay hayag man ta igsoon, adto ta danag sa kangit-ngit. Dili nang magpundo ta sa hayag igsoon, no? So atong i-connect sa Great Commission igsoon. Atong i-connect ha. Adto ta mo sangyaw, adto ta mo wali sa katong wala kay bawo sa kamotuoran, mao nay kangit-ngit. Ang kangit-ngit igsoon mao nang mga tao nga wala pa kabalo sa kamatuoran, mga tao mga igsoon nga sa diyang nay problema, mangutang dayeg tamduway, mangutang dayeg red horse, mangutang dayeg emperador, wala kay bawo nga naay lami nga tambal si Lord nga wala pay hangover. Di ba, Brad? Di ba? Wala hangover. Mao na sila ang mga nas kangit-ngit niya. Dili na sila kabalo nga naa day Ginoo nga mo comfort nila sa ilang problema, nga mohatag og paglaom sa panahon nga wala sila makafeel, sila wala sila paglaom. Unsaon nila pagkabalo kung dili nimo sultian? Mao na igsoon kamo nga nangaminaw diha. Kung mo claim mo nga Kristohanon mo, nanamos pagkamatuoran, ayaw pagpakahilom. Kahayag ka. We are light and salt in this world, asin o kahayag ta. Unsay buhaton sa kahayag igsoon, magpundo ra ta sa hayag? No. Adto tas kangit-ngit. Ayaw tuguti igsoon nga wala kay gamit. Wala ka giluwas sa Ginoo igsoon aron maghanday-handay ra ka. Magigda-higda lang ka, relax na ka. Yes, thank you, gisave ko nimo Lord. Og ebidensya nga ako nakabaton og kaluwasan, na ako'y tinud-anay kabaguhan. Dili kay ingana ra. Giluwas ta sa Ginoo, gihimot ang kahayag sa Ginoo, aron mo danaag ta, mo sidlak ta, kay bawo ang Ginoo igsoon. Kay bawo ang Ginoo nga naay na nato igsoon nga kaya ta makadala nila padung sa tilan sa Ginoo. Mao na hinungdan nga giluwas ka. Si Lord igsoon perpekto nga Dios. Wala siya masayop pagluwas nimo. Giluwas ka sa Ginoo igsoon, gihawas ka gikan sa kangit-ngit. Kay balo si Lord nga naani mo naani mo nga talento hiyas nga kaya ka mo reach out sa kangit-ngit. Unya imo silang dalhon ngadto sa kahayag. Mo nang ikaw unang giluwas. So ayaw sayangi ang kaluwasan nga imong nabatunan karon. Sidlak. Amen. Kahayag ka. Ang kanang nagpuyo sa imong dughan karon igsoon, si Kristo. He is the light. Ingon siya, I am the light of this world. Unya ning puyo siya sa kasing-kasing nimo. Ning sidlak siya midanag karon ikaw na po nahimong kahayag. Mao nang ayaw pagpakahilom. No. Kundili sangyaw igsoon. Sidlak igsoon, daghan kay luoy karon. Pamalandungi, obserbari ang palibot, luoy kayo. Grabe kadautan. Diya po ito'y gipatay nga bata sa balita nga luoy kayo. Grabe. Brutal kaayo, no? Daghan kay mga as what I have said igsoon sa akong mga previous live is ang kana bitong kadautan karon sa karong panahon na ning level up siya. No? Nya kinsa may makapakalma na igsoon kangit-ngit ba? Ang kangit-ngit karon igsoon paminawa. Ang kangit-ngit karon nagkabaga. Gipropesiya na igsoon na sulat sa Biblia nga sa katapusang mga adlaw magkadautan kaayo ang mga tao. Tanawa karon normal ra mga premarital sex, di ba? Ang gusto sa ginikanan nga ilang anak mahuman pero tanawa ning butoy na. Normal ra kay mga estudyante pa naglibi-in na. Ning baga ang kangit-ngit ron igsoon. Unsay gibuhat nimo ingon nga kahayag? Mingdanag na ba ka? Nakadala na ba kag naa sa kangit-ngit unya imong gidala sa kahayag? Kung nay nagtan-aw nako diri nga usa ka kabanggiitang salbahes. Balik ka tong mga salbahes unya dalhas tiilan sa Ginoo. Kung nay nagtan-aw nako karon, banggiitan kang adik-adik sa una. Duula og balik ang mga adik-adik
dalhas tilan sa Ginoo. That way, imong gipasidlak, imong kahayag ngadto sa kangit-ngit. Kung bagiitan kang palahubog, hala, doula, balika ang mga palahubog. Dili aron maghubog-hubog kag balik. Kung dili imo silang dalhon. Ato silang giyahan, igsoon. Padung sa lami kay nga tama, nga mao ang presensya sa Ginoo. Ana na, mao na, igsoon. Kay wala ta giluwas sa Ginoo. Wala ta gidala sa Ginoo sa iyang kahayag, igsoon. Okay? Para lang ana magpuyo sa kahayag, magkinabuhi sa kahayag. No! Balika tong dapit nga ngit-ngit, igsoon. Kung tinuod kang nahigugma sa imong mga higala, concern ka sa ilang kaluwasan, mao na tinuod. Dili kay naluwas na, safe na ko. Secure na ko. Usa ka adlaw, malangit na gyud ko. No! Dili na. Kung tinuod kang nahigugma sa imong mga higala, imong mga kaliwat, imong mga kadugo, sangyawi sa pulong sa Ginoo. Concern ka sa ilahang ending, sa katapusan. After death, unsa man, impierno langit. Concern ka sa kaluwasan sa ilang kalag. Maunang baliko nimo sila. Kay gusto ka nga imong ipasidlak ang imong kahayag tungod kay wa ka gitawag sa Ginoo nga mahimong kahayag para lang mag-relax lang. No! Kana kay gihimo kang kahayag sa Ginoo, expected na ni Lord nga mobalik ka sa kangit-ngit aron imo silang hayagan, imo silang lamdagan aron mahimo kang iwag nila. Dili kay mobalik ka sa kangit-ngit aron mobalik ta didto og kabot mo na pa makarelate ani ako ang mga higala ng mga former drug dependent, no? Kung dili mobalik ta didto, mobalik ta sa kangit-ngit isip kahayag kay ngatong mga kaila mga higala nga naas kangit-ngit atong giyahan. Nga naay langit nga perting ninduta nga nagpaabot nato kung mga lagad ta sa Ginoo, igsoon. Nga ang ilang sitwasyon nga naay nga walay paglaom, naay paglaom as long as kita mulaom sa labawng makagagahom. Amen. Ingana, igsoon. So ayaw sayangi imong kahayag kay matod pa ni Jesus, ingon siya, walay magdagkot og suga unya iniguman na tabunan lang nila sa gantangan. Kung dili, once magdagkot daw tag suga, ibutang gina nato sa taas nga bahin aron makadanag sa tanan nga naa sa palibot. Amen. So ingana kita sa igsoon, since kabalo na tas kamatuuran, ang naa sa mga kadautan atong sangyawan. Siguro at first di ta tuuhan, bahalag di ta tuuhan, at least di ta panilngan. Ang problema manggod ana nga maulaw bitaw ta kadita tuuhan niya, wa ta kabalo namatay og kalit atong mga kaila. Wala ko nanungo, ang kamatayon igsoon di matag-an. Listen. What if ang imong una-una maulaw man ko kay ako bagiitan ra ba kung ngani niya katawaan ko? No. Ayaw hunahunaan ang katawaan ka. Natural gyud ang katawaan ka. Ngano man? Normal amo sunod ka sa Ginoo katawaan ka. Igayagaan ka ako, nay kinaon ako na igsoon. Kanang mga bugal-bugal, yaga-yaga, katawaan ka, tamayon ka, normal na. Naka-built-in na sa itong pagpangalagad sa Ginoo. Ayaw, hunahunaan ang katawaan ka. Kay kung imo na hunahunaan nga, katawaan niya ko, pastor, katawaan ko, no. Huwag ka kibaw, usa sa imong higala, makabsan nas gininhawa, ugma. Pero wala ni mo siya, share kay imong na katawaan ka. Kinsay panilngan. Ikaw, kay kabalo naman kas kamatuuran. Kay balo si Lord nga higala ni mo siya. Muna igsoon ako mong encourage dining kagabhion. Puslan man nga nakabalutas kamatuoran, dili ta magpakahilom. Manabi ta magmarites ta igsoon atong isangyaw ang pulong sa Ginoo. Amen. Sama sa gingon igsoon, wala ta makahibalo usa sa atong mga higala or duol sa atong dughan motaliwan na di ay. Amen. So kinsa may paninglan, way lain kung dili kita, kay kita may duol nila. Kita may duol nila nga nakaibaw sa kamatuoran pero wa ta misulti. Muna igsoon ako magadasig kaninyo ning taknaas kagabion. Ayaw usiki sayangi ang imong pagkakahayag kung dili sa kangit-ngit kita mo danag. Amen. Aron makahatag ta nila og lamdag igsoon. Abi niyo mga igsoon, nay mga sitwasyon ba? Nay mga senaryo sa akong mga barkada nga na-experience ako sa una nga. Bago pa ko sa Ginoo igsoon, maulaw ko. Wow, ko ni katawaan ko ni sa una na maligya ko tag syambo. Sa una ni agi tag paninda, pangitsa og syambo, adik-adik kay ta, ilado kay ko sa akong mga barkada, uwawa ni no? Pero abi ng mga igsoon, nagpabaga jud ko, listen na paminaw mo. Sa mga mauwaw mo sangyo nagpabaga ko. So diha may opportunity nga gihatag si Lord nga nagka-meet mi sa akong higala.
Kabaw ba mo mga igsoon nga ning share ko? Pag-share na ko niya sa kamaayo sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo. Awin nyo kung sa netabo, dugay rin siyang nagpaabot nga makadungog po nako. Kay nakadungog daw siya nga ang ako, ang banggiitang adik-adik gibag-o. Pero maulaw lang siya mo approach nako kay mataha siya. Mao nang nagpaabot siya nga mo share ko. Di ba? Ingana ba no? Ayaw padala sa imong kauwaw igsoon. Kay wala ta kaybaw kanang imong mga higala. Dugay rin na nagplano nga unsa nagplano nga mugawas nas makadaot nga bisyo. Kanang imong mga kailag ikapoy na sa ilang gusto na mugawas mahuwa sa depresyon. Pero ang yawi na ani mo kay ikaw may nagkupot, nakabalos ka matuuran. Mo na igsoon ayaw pag ulaw-ulaw sama sa gingon dis balaang kusulatan sa samang paagi padanag ipasigaa ang inyong mga suga aron ilang makit-an ang inyong maayong binuhatan. Nay word nga maayong binuhatan. Now, kanusa nila makit-an atong maayong binuhatan? Again, kanusa nila mabantayan atong maayong binuhatan nga ebidensya or bunga sa atong natagamtamang kaluwasan? Ato ilahan ang maobserbaran igsoon kung mutipo ta nila. Tagaan ta mo example parehan ako. Ming tipo ko sa akong mga barkada nga nag-inom, nagtagay. Okay? Nagtagay. Ya dili pa gyud basta-basta igsoon atong tayma. Hardagan kay pero naay dili basta-basta nga moment. Akong kauban ato nga nagtagay, mga hippie. Kay birthday man to sa brad na ko nga hippie pod, cheap. Sumao to dito nga nagtagay-tagay. Ako naman gi-share nyo pero akong balikon. Murag katulo ko gitagayan, kaduha katulo pero himbalibad ko. That way, ilang nakita ang akong maayong binuhatan nga ebidensya or bunga sa kaluwasan nga akong natagamtaman. In other words, ning sidla ko. Amen. Ning sidla ko. Kay ngano man ning balibad man kustagay, bisag one shot ra. Di apay usa nagpatagay na ko. Okay ra man na bay kay ingon man ang balaang kasulatan nga inom mo gamayng bino. Pero wa ko pada. So dito nila na-realize nga laki na lagi jud ni siya no. Tabantay mo, nakita nila ang maayong binuhatan. So ana nga paagi ning sidlak na ta. Amen. Kay di man ta may bawaan mga igsoon nga kahayag ta igsoon kung di ta mo tipo sa ngit-ngit. Di ka may bawaan. Di ka may bawaan. Mao nang dili jud ko mo saludo anang uban nga manangyaw lang anang mga kaybaonas kamatuoran. No? Wa man ta suguan diha. Gisugo tas Ginoo nga mosidlak sa kangit-ngit. Dili kay musangyaw atong nakaybaon na pud sa kamatuoran hantud manghilog na lang taw mga membro sa laing simbahan. Makakita ka hala ato ning kono no sayop na kung tinuod kang kahayag sidlak sa kangit-ngit. Di kay adto ray nung katong mga hayag na daan na kay baon na sa kamatuoran nga ato ni walingan balhin diri simba sayop. Sayop na. Wa man ka na misidlak sa kahayag o sa kangit-ngit ning sidlak kas hayag na daan. In other words, wala ka mo sangyaw sa wala na kay bawo sa kamatuoran. Kaya ang imong gisangyawan, kabalo na sa kamatuoran, imo lang hilad-hilad diha. Nya kanira bang kabalo na sa kamatuoran kay sayon ra kay ululuhan, labi na mga bata pa sa espiritual sayon ra kay ululuhan. Operan lang mga ani, mga kwarta, mga ana, no, pakanoon lang. Grabe luoy kayo. Sayop ka igsoon. Di ko mo believe og mga Kristohanon nga may lang muwali sa mga kaybaon na sa kamatuoran. Anha ko mo believe igsoon kung adto ta tong nas kangit-ngit. Kaya nga naman, kahayag ta. Asam day ang kahayag mo epektibo. Asam day dapat ang kahayag mo sidlak. Sa kangit-ngit, mabitang ako, igso, mo tipo ko sa mga brad na ko. Day time, ning tipo ko, nanuyop sila. Pero ako nag-expect ato. Duol ko sa kong brad, igsoon. Ning abot ang usa ka brad, igsoon. Puro ni brad na ko, ha? Nga respetado, igsoon. Nagdag, duha ka putos. Atong time kay uso mong tugdamang. Kaka ba? Nagdadasag puspuro. Tuk-tuk-tuk-tuk siya, ingon siya. Nakoy damang. Isog kay ni. Anak pa siya. Sus, pagdili pa ko, tarong kay kong lili, kanila ging. Ning biya na ka ng mga kabuang, mga bisyo nga, mga shabu, ano, unsa man ang mga binuang igsoon. Sus, pag ana niya igsoon kay una, ming ikid man ang usa ka putos, shabu, kanang pinataas, bitaw, butang ma, ang item pinataas, taas kayo. Murag taglibuhon gito, kay taas man kayo, dagko kay lusok, brad ba? Brad, dagko kay lusok. Ana ba na, ikaduha na kaputos, di ba? Tanawa, nuyop din sila. Wala pa, kilis din sila, sinaw, wala. Anak na sila. Nya daghan man ang butang ang ilang gigamit tisyo. Di ba brad? Ang tisyo kay kusog kay kasuman. Sige kung tanaw nila. Tipo jo wa ko mohawa.
Igsoon kay bawo sila nga adik-adik kay ko kay kajam to nako. Ang usa ato igsoon sulugoon ako. Bro, paliho ko dagani ko kinintos, dagani ko usa ka bulig, dagani ko 18. Akong suguon na. So dito igsoon, wa ko mihawa nga naman. Akong gipakita nila nga kahayag nako. Akong gipakita nila kay naa sila sa kangit-ngit nga bisag na ako diha wa ko muhawa kay aron makaingom sila others nako. No, akong gipakita gyud. Pero warning lang ha, lesson warning. Kung kamo sa diha nga nagtan-aw, feeling ninyo murag di pa mo kayo ligon bitaw mo tipo nila ayaw sad kay delikado kayo. Basin mahubog na hinung ka or makasyat magtama na hinung ka no. Tan-aw nimo igsoon, paminaw mo, kabaw man sad ka mismo sa imong kagalingon, sa imong spiritual maturity. Amen. Kung kabantay ka nga murag abiki ko kay murag tagilid, mao ni akong weakness ayaw sa. Pero igsoon, ako igsoon, gracias sa Ginoo og tabang mintipo ko. Sige silag dabdab. Hantod, gipasahan ko, wa ko mindawat. Sikan ra na unya na siya daghan pa man kuno kayo kay giinanay man usa ka putos pauna nya duha pa man kaputos. Mao to igsuon nga murag goods na sila kay natamaan na. Pasa sila nako kanduhang tunol sa tuter. Di man gyapon kumudawat ningon tong usa sa brad nako ningon siya nga. Pagamatag bag-ong tuter kay basin arti na kay ni siya kay dugay na tawo nagkita ba basin nailaway di siya ganahan so gigamaan ko igso na may bullpen dito kana bitong bullpen na. Di ba kanang bullpen imo nang tangtangan nga nagpurma na siya murag tukog maoy gigamit nila. So ilang gihatag nako imbalibag gud ayaw na lagi kay ang kabag-uhan nga akong natagamtaman. Dili ni ako lang kung dili gitabangan ko sa Ginoo. Sigay lang mata kay tama naman kay samot kasiga. Ha? Sigay lang mata. Pero igsoon wala jud kumuhawa sa ilang tungod. Hangtod nahuman silag panuyop. Pag human lag panuyop, si istorya na mi. Yang usa ka brad na ko nangayag number siya nga, bro, tagay kog number ni mo bi kay sa tinuod lang bro. Dugay na ko nagplano nga mugawas nining abisyo pero dili jud ko kagawas, no? Ako jud gipakita igsoon akong gipakita nila igsoon. Nga kahayag ko didto na ning kamot ko nga mosidlak. Sultian ta mo igsoon ang usa ato ning simba. Ning simba. Ako man gi-invite wa siya kabalibad ngano man. Mao ni akong gingon. Wa siya kabalibad kay ngano man ako mismo nakita niya nga kahayag. Usahay igsoon dili ta makadani sa mga naas kangit-ngit kay di man gud puta hayag, no? Adto ta dito nga badlungon puta kapandulan ta di kita tuon pero tinuod gyud ang kahayag igsoon. Paminaw mo. Kung tinuod gyud ang kahayag, mudan-a gyud ta mahimo tang iwag nila. Di na sila kabalibad na to, bro, mao ni Brad. Well, di na siya maikog na siya ngano man. Nakita man nila nga laki lang ini siya. Amen, mao na igsoon nga mas epektibo ta ang hayag mas epektibo kung naa siya sa kangit-ngit. Mabantayan man ta. So mao nang sa tanang nagtan-aw karon, I want to encourage you. Ako yung kasulti mao ni. Kung tinuod mo nga kahayag, tinuod ta nga hayag, then mosidlak ta sa ngit-ngit. Amen. Mosidlak ta sa kangit-ngit mo tipo ta. Again, balikan ta mo sa mga nabnaawahe. Kung naay nagtan-aw karon nga banggiitan kang palahubog, pero gibag-o ka sa Ginoo, balik ka ang imong mga barkada nga palahubog unya sidlak didto. Bisan pag mag-atong ka sa tagay, pagampo lang pudaan ha kay basin mo sihat ka. Okay? Kay aron mo sidlak ka. Kay niingon ang balaang kasulatan ri mga igsoon, no? Sige ingon ni Jesus. Aron makita nila ang inyong maayong buhat ug daygo nila ang inyong amahan nga atuwa sa langit. So, diha day sila magbase sa mga binuhatan na to. Amen. Makita nila ang atong maayong buhat kay bisag gipugos ta nila o di man gihapunta. No? Ning dili man gihapunta no, ning balibad man ta. So diha na nila ma-realize nga wow. Tinuod gyud ni ang iyang gialagaran nga Ginoo kay nabag-o man siya. Again, kung naay if there's anyone right now ning tan-aw, ibutang talag palahubog kay kasauna gibag-o kas Ginoo. Ayaw paglipay-lipay kay nakagawas na ka ng mga espiritos, tanduway, red horse, emperador. Balika imong mga barkada, dalhas ilan sa Ginoo, sidlak nila. Balika ang mga palahubog unya sidlak nila. Now, kung mintan-aw kada igsoon nga usa ka former drug dependent. Usa ka former nga adik-adik. Gibag-o nakakaron sa Ginoo igsoon. Ayaw pagpakahilom, kahayag na kakaron. Kaya gibag-o man ka. Balika tong mga barkada ni mong adik-adik, sidlak nila.
aron malamdagan sila, aron mahayagan sila nga ang ilang gibuhat dili day maayo. Amen. Unya aron mahayagan sila, aron makakita sila paglaom, ma-realize nila. Kay magtuo maguning mga adik-adik nga kana bitawng adik-adik na good sila hangtod-hangtod. I remember my instructor during my criminology days. Sa dang nagskwela pa kong criminology sa Mater Dei College, Tubigon, Bohol. Ingon ang instructor namo by the name of Sir Abilino Lofranco. One of my mentor. Ana siya. Once an addict is always an addict. Ngana siya, kay mao lagi ko na niya kasagaran. No? So mao na mga igsoon nga naay mga adik-adik nga nagtuo sila nga hangtod-hangtod na jud ilang pagka-adik-adik. Pero igsoon kamong mga adik-adik nga gibag-o sa Ginoo nga nagtan-aw karon. Balika tong mga adik-adik na nga barkada ninyo. Ako igsoon how many times ko ni balik sa mga adik-adik na kong mga barkada. Kaya akong gipakita nila, ako silang gusultian nga kanang inyong sitwasyon nga way paglaom nagtuo mo di mo kagawas, naay paglaom basta mo laom lang ta sa labaw makagagahom. Basta mo salig lang tas Ginoo mo surrender ta atong itugyan ang tanan. Bag-uhon tas Ginoo kapila na ko himbalik. Kaya akong gipakita nila nga diha sa Ginoo ang atong imposible mahimong posible. Imposible magyud para nato. Tao ra gud ta. No? Muna giingon ni Jesus mga igsoon nga humanly speaking it is impossible, but with God all things are possible. Walay malisod sa Ginoo. No? Sidlak igsoon. Kung sa una marites kay ka chismosa libakira unsa man ka diha. Pero gibag-o ka sa Ginoo. Hilikag panungo pamalikas laway kay mong baba igsoon, pero karon gibag-o ka sa Ginoo. Nahimo na kang kahayag. Ang mugawas sa imong baba. Amen. Hallelujah. Praise the Lord na. Ayaw paglipay-lipay, igsoon. Ayaw paglipay-lipay anak kundili. Balika to ang imuhang mga kagrupo nga himalikason, katong mga hinunguhon, o katong mga maritis. Balika. Sultiis kamatuoran. Sidlak atong dapita. Ang tinuod igsoon mauni. Kung dis-a ka sa una, nya gibag-o ka sa Ginoo karon igsoon. Gibag-o ka sa Ginoo karon nahimo na kang kahayag kay gusto sa Ginoo nga mobalik ka kung dis-a kagikan. Dili aron mo sabay sa ilang binuhatan, kung dili aron sila mahayagan ingon nga ikaw kahayag. Kahayag naman. Amen. Ayaw pagpakahilom igsoon wala tagiluwas igsoon kay mahimo tang selfish sa atong salvation. But one of the main purpose why God saved us or why God rescues us because He wanted us to rescue them sa ato ang mga barkada, atong mga higala, atong mga amigo, amiga nga naa pa karon sa kadautan. Gusto ang Ginoo igsoon nga mosidlak ta nila. Gusto ang Ginoo nga mga lagad sila pod niya parehas nato karon. Amen. Sidlak no ayaw sige pundo ng hayag na unsa. Di ta may bawang hayag diha no. Mo na igsoon ako mong gi-encourage igsoon ang laing term ani is sang manangyaw ta atong mga wala na kaybalos kamatuoran dili ta ng mga kaybalonas kamatuoran. Ayaw pangilog. Naunsa? Karon usuron niya mga pangilog-ilog ba no? Nya ululuhan dahil mao ni no sayop. Di kong believe ana. Para nako dili na tinuod nga kahayag kay ang tinuod nga kahayag adto na magkitang katag adto sa kangit-ngit. No? Di ko mo saludo anang mga magsige ragwali anang parihara hantod mangilog na lag membro si bakan di. Isugo ta sa Ginoo nga mosidlak ug asa ta mosidlak kay hayag. Asa man nga hayag? Sa kangit-ngit. Dili nang anha ta ng mga hayag ra gyapon hantod mag-away na lang ng ubang mga lagad sa Ginoo hala mag-away na lang magdinautay ngano man naginilugay og membro. Sayop. Ngano man day? Di na to kaya mosidlak sa kangit-ngit, di ba? Urbasin ang angan ka kay balo ka ng imong kinabuhi dili panalangin kay balo ka ng imong kinabuhi naa daytoy sagol kang ngit-ngit nyag moadto kas kangit-ngit masangit ka maunay kas imong giwali kinahanglan pa siguro ka nag total surrender sa Ginoo kay dili man jud ka makakabig no daghan nga nagtuo sila hayag sila paning adto sila sa kangit-ngit wala sila mudanag kay ngit-ngit pa day sila pud naay something nga naa nila nga ngit-ngit pa. Ang tinuod igsoon, kung kita napaday part na to nga nagpabadlong ta magwali-wali ta di gyud ta epektibo.
Amen? Dili gud ta epektibo igsoon. Mao na igsoon nga para mahimo kitang tinuod nga kahayag, alam mo dikit tas hayag. Amen? Kinsa man ang hayag? Si Jesus, ingon siya, I am the light of the world. So para mas mudanag ta mo, sidlak ta mo, siga ta, everyday simpig ta sa Ginoo kanunay, naka-connected ta sa Ginoo kanunay. No? Everyday magpapuno ta, mag-recharge ta kanunay, so naka-plug in ta sa presensya sa Ginoo. Aron kung musalang ta sa kangit-ngit, hayag ta kaayo. Unya epektibo ta nga mugiya sa mga tao nga nas kangit-ngit, dalhon na to sa dalan paingon sa langit. Amen. Ngana na siya igsoon. Mao na akong gibuhat ron. Mao na nga as what I have said, dili ko ganag debate. Busy ko karon nga nagsigi og sidlak sa kangit-ngit. Sige wali sa mga prisuhan, no? Sige adto sa mga kriminal, no? Sige og supervise sa mga kriminal, sige dasig, sige counsel sa mga adik-adik. Kay gusto ko igsoon nga katong kangit-ngit nga akong gigikanan, akong balikon, nya akong balikon aron mosidlak ko kay mao nay sugo sa Ginoo. Ikaw ug ako giluwas sa Ginoo, gitawag sa Ginoo, nahimo na tang kahayag karon aron mosidlak ta sa kangit-ngit igsoon. Ang kalibutan karon dautan na kaayo, tabangunon kaayo. Kinsa man di ay musulti nila. Katong mga wala pod kay baw, kinsay mugiyan la katong buta pod. Kung ang buta mugiya og laing buta, mga hulog sila sa pangpang. Kita nga nakaibalaw sa kamatuoran nga nibuka na atong mga mata, mao din ni Ginoo. Mao din ni tinuod nga Ginoo kay nabag-o ko. Mao din ni tinuod nga Ginoo kay ako sa una nalulong sa makadaot nga bisyo, dugay na nagantos pero karon nabag-o ko. No? Ikaw igsoon nga nakabatog tinud-anay ang kabag-uhan, but pasabot na nakas kahayag, ikaw may mugiya sa nas kangit-ngit. Again, sama sa kong giingon ganina igsoon, ang kalibutan karon grabe na kadaotan. Gikinahanglan ta. No? Gikinahanglan ta aron sila mahayagan. Gikinahanglan ta aron sila malamdagan igsoon. Kung dili ta mo istorya og magpabilin tang magpakahilom, magpabilin sad sila sa kangit-ngit, magpabilin nga gapos ni Satanas. Igsoon, as what I have said a while ago, kung tinuod tang nahigugma sa atoang mga higala, kung tinuod tang nahigugma sa atong kaliwat kadugo parente, concern ta sa kaluwasan sa ilang kalag. Amen? Dili ta makagwanta, magtanaw nila nga maadto sila sa kalaglagan. Kung dili, kutob sa atong mahimo, ato silang rescueon. Ato silang giyahan padung sa kahayag. Musidlag ta, mutipo kita nila, no? Bisag unsa na ilang gibuhat, Exxon, nagtagay pa na sila, no? Tuwit tipo ta nila. Unya diha na to ipasidlak, ipakita ang atong maayong binuhatan. And after that, sa dihang makita na nila ang atong gitawag og good deeds, ang next line, niingon siya, og ilang daygo ng atong amahan nga naa sa langit. Mabless day sila. Unya mao na nga pamaagi, nga makadesisyon sila, makadecide sila, nga mga lagad sa Ginoo. Sama sa gingon ganina igsoon. Daghang mga adik-adik karon nga gusto na mugawas sa ilang kahimtang. Daghang mga palahubog karon, ganina pa lang, dahil nag-chat nako, gusto siya muundang og inom. Niaging mga adlaw na apoy nag-chat nako, Brad, usan lang akong bisyo, sigarilyo, gusto ko mugawas niini. Amen? Ganina pa lang, nagpa-advise nako, Brad nako, from Cagayan de Oro, Brad nako, nag-send pa dyan siya picture nga, nagdash siya, Lord, padol ba? Ingon siya, Brad, gusto ko nga mugawas aning pagkalulong sa illegal nga droga. Di ba? Sa ato ba dahil mga igsoon, bot pasabot lang ana. Dili tanan karong naghubog-hubog. Nalipay sa ilang pagkapalahubog. Ang uban ana igsoon gusto mugawas pero dili lang kay balo. Dili tanan karong nagsigig suyop og syabo, nalipay sa ilang pagka-drug dependent. Ang uban ana gusto na mugawas. Pero hangtod magpakahilom ta. Hangtod dili na to sila sultian, dili nila matagamtaman ang kagawasan. So igsoon ako mong gidasig karon ning taknas kagabhion. Musidlak ta. Atong pasiggaon ang atong suga, atong kahayag. Aron makita nila ang atong maayong binuhatan
ug ilang pagadaygo ng atong amahan nga naa sa langit. Again, ang kalibutan karon igsoon grabe na kadautan. Atong mga silingan ug naay problema, largo tanduway, tagay, kahilayan, ug mag-away sa ilang asawa, mangitag laing babae. Moadto dayon sa bidyukihan, mangita, magsabak-sabak dayon didto. Luoy kayo, wa sila kibaw nga naay Ginoo. Nga nindot kayo sumbunganan sa panahon nga natay problema. Kay tagaan gitag kapahulayan. Amen. So again, unsaon nila pagkahibalo? Kung ikaw nga kahayag naman unta, nagsigira po kag pundo. Igsoon, ayaw sayangi ang imong kahayag. Sidlak sa kangit-ngit. Gikinahanglan ka sa Ginoo. Amen? Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word this evening, Ginoo. Imo ming gipainumduman sa among tahas, Ginoo. Imo ming gipainumduman, Lord, nga kami kahayag. O gusto ka, Ginoo, nga musidlak mi, mudanag mi sa kangit-ngit. Ang kalibutan karon, Ginoo, sa among naobserbaran, grabe na kadautan. Tabangi mi, Ginoo, nga naami kaisog musangyaw sa kamatuoran. Tabangi mi, Ginoo, nga dili mi maulaw, Lord God. And Lord God, I pray, kung namay uban nagtanaw diri nga bag-o pa lang sila, Ginoo, giluwas nimo. Dili pa kaayo ka mao mo istorya, tabangi, Ginoo, tagay kaalam nga langit nun, Ginoo. Butangi og mga pulong ilang baba, Ginoo, nga ang matag pulong nga mugawas sa ilang baba, Ginoo, dako kayog impact na kini pinasahi nga gahom aron ang maminaw, Ginoo. Mugaan ang ilang pamati aron ang maminaw, Ginoo, malamdagan, mahayagan. O ang ilang kasing-kasing nga tiga, gahi, mahumok kini. Kay magauban man kakanila. So Lord God, again I pray, tabangi mi, Ginoo, nga musidlak mi, tabangi mi, Ginoo, nga mahimo gid ming kahayag. O ang kahayag nga among nasinati karon amo kining pasigaon, amo kining ipasidlak diha sa kangit-ngit. Aron ang nasa kangit-ngit mahayagan, aron ang nasa kangit-ngit ma-realize nila nga sayop sila or muduol sila sa kahayag. Tabangi mi, Ginoo, nga naadjud mi kabugaton, Ginoo, nga naadjud mi burden, naami kaluoy sa among mga higala, among mga barkada kaliwat ug kadugo nga wala pa sa kamatuoran, Ginoo. Tabangi mi, Ginoo, dasiga mi sa pagsangyaw sa imong pulong ngadto sa muang mga kaila nga wala pa nakaibalo sa kamatuoran. Lord, I pray nga kaning mensahe nimo karon nga among nadungog mao ni hinungdan nga mahimo ming hinangyawon. Mao ni hinungdan, Ginoo, nga mahimo ming mas kursonada pag Ginoo isog nga musulti sa kamatuoran. Kay bugtong ang kamatuoran lamang ang makahatag og kagawasan. Kagawasan sa lain sa mga naa sa gapos sa kaaway, Ginoo. Kagawasan gikan sa mga makadaot nga bisyo, Lord God. So Lord, tabangi mi. Tabangi mi nga among ma-share, nga among masulti, nga among masangyaw ang kamatuoran. Tagaay mi kaisog nga dili mi maulaw, Lord God. Apan tagaay mi confidence sa among kasing-kasing nga makaya namo kay mag-uban ka namo og ang imong Espiritu Santo, Lord God. Again, Lord God, ang kalibutan karon ngit-ngit na kaayo. Gikinahanglan minimo. Wala minimo luwas sa, Lord God, aron maglingkod-lingkod lamang. Apan imo ming giluwas gidala sa imong kahayag aron musidlak mi sa kangit-ngit, ingon nga iwag nila. Ingon nga suga, Ginoo, niningit-ngit nga kalibutan. Lord, nangandoy mi nga makadala gid mig mga kalag diha sa imong tiilan. Nangandoy mi, Ginoo, nga naay mga katawhan, Ginoo, nga among magiyahan nga naha, Ginoo, sa imong tiilan. Kay gusto mi, Ginoo, nga dili sila mahitumpawak sa kalaglagan. Kung dili nakatagamtam sila kinabuhing walay katapusan, Ginoo. Dili mi gusto, Ginoo, nga kami ang maluwas, Ginoo. Gusto mi nga ang kaluwasan nga among natagamtaman amo pong ma-share sa uban, Lord God, ug tabangi mi. Kay kung wala kami mahimo, Ginoo. Wala kami magsalig sa among kaugalingong kaalam apan ikaw ang among gisaligan, imong dihog, imong gahom ug ang lamdag sa Espiritu Santo, Lord God. Lord, I pray again nga imong pulong among nadungog karon amo ning kinabuhion ug mao ni kanunay magpahinumdum namo nga kinahanglan dili mi magpakahilom kung dili mo sidlak mi, kung dili mo sangyaw mi, kung dili mo sulti mi, dili kay mo sangyaw mi sa nakaibaw na sa kamatuoran, kung dili kadtong wala pa nakaibalo, Ginoo, sa kamatuoran among sangyawan aron amo silang madala nga na sa imong tiilan, Ginoo. But again, Lord God, tabangi mi. Kay kung wala ka, wala sad kami mahimo.
Lord God, this time, we continue to pray sa tanang mga viewers karon Ginoo. Tanan, Ginoo. Mga OFW, mga naka-permanent residence na, Ginoo, permanent na sila, nagpuyo sa lain-laing nasod, Ginoo. Mga seaman, mga kapulisan, mga inmates, mga military, mga jail officer, mga government employees, tanan nga nagtan-aw ani nga live karon Ginoo. Bisan pa man ang mag-replay ani unya or ugma or sa sunod nga takna Ginoo. Lord, I pray, unsa man ang ilang problema karon Ginoo, unsa man ilang gipas-an karon gidaladala nga makakabugat Ginoo, tabangi Ginoo. Tagaig solusyon sa ilang problema, tagaig kasulbaran Ginoo. I believe, Lord God, dili ka mo tugot og mga problema nga walay nag-una nga solusyon daan. But once you allow problems, Lord God, once you allow testing na daan, milagro nga imong giandam, tabangi lamang kami Ginoo nga anha gid minimo mo duol, mo sangpit, mo salig, kay diha kanimo na ipaglaom kanunay ang among sitwasyon. Once again, Lord God, unsa man Ginoo ang ilang kahimtang karon sa mga viewers, Lord God. Unsa man nga area sa ilang kinabuhi nga nag-need silang milagro Ginoo. Muliho ka ng dapita, Lord God. You're the same yesterday, today, and forever. Kung nakabanhaw ka ni Lazaro nga upat ng kaadlaw sa lubnganan, ikaw usab nga Dios nga among gilagaran karon nga kaya makahimo og kahibulungang butang sa tanan nga nagtan-aw karon Ginoo. In Jesus name. Father God, salamat. Nining takna among dawaton ang mga milagro gikan kanimo. Among dawaton ang mga kahibulungang butang gikan kanimo. Dawato namo ni uban sa dakong pagtuo Ginoo. Kay nasayod kami nga ikaw nga mong gisangpit. You're the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob. You're the same yesterday, today, and forever. So ikaw usab ang Dios nga mong gilagaran karon. Milagruso, makahimo sa tanan. So Lord God, among paaboton, among angkunon, ang mga milagro sa among sitwasyon karon Ginoo. Himua lamang kaming angayan sa makanunay, himua kaming takos, kasaligan, kapiyalan, aron imo ming bubuan. Lord God, again, pabuton kininamong uban sa dakong pagtuo, ug uban sa saktong panahon, naglaom kami Ginoo. Because I believe, and we do believe, Lord God, nga naa kay own timetable. So Lord God, magpaabot mi uban sa pagtuo, sa saktong panahon nga imong giandam. Amo kining gipangayo, giampo, gipasalamatan Amahan, pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo, nga mao'y among bugtong og personal nga manluluwas, among agalon. Amen ug amen. Praise God, hallelujah. Salamat sa Ginoo sa iyang mensahe. Salamat sa iyang presensya, mga Igsoon. Thanks for being with me, no? Gabi na around 10, alas 10 na yun, Igsoon, in punto. So that's all for tonight, Igsoon. See you again tomorrow. Niningtak na akong ibalik tanang dungog ug himaya sa tong buhay nga Dios. Siya lamang akong ipasidunggan, no? Walay laing na isa. And then ako ning i-end atong live, Igsoon. Just continue to mention your friends and loved ones in the comment section para dungog po sila. Labi na katong mga Kristohanon, importante ni nga makibalo sila nga kahayag ta. Amen? And then continue to type at followers, at highlights, and everyone. And also, ako rin mong gipasalamatan ng mga subscribers, mga new followers. Welcome kayo mo, mga viewers, tanan, mga star senders. Salamat kayo, tanan. Ang Diyos magapanalangin kaninyo, Igsoon. So this time, ako ang pag-ampo sa atong pagpahulay karon nga ang presensya sa Ginoong iyang proteksyon magauban kanato. Ang iyang mga angels magalibot sa atong punuy-anan, pinuy-anan, higdaanan aron safety ta Igsoon sa atong pagmata. Ug sa tanang mga viewers karon nga nasa lain-lain kanasuran nga buntag ron udto hapon, ubanan mo sa Ginoo Igsoon. Ang tanang buhat sa inyong kamot panalanginan sa Ginoo, ang inyong mga lakang giyahan sa Ginoo, ang pabor, grasya, panalangin, kalipay, kalinaw magauban kanatong tanan. Amen. Igsoon na aking kabilin, ampo lang ta kanunay og amping. Good night everyone. See you tomorrow. Again, to God be all the glory. God bless.